Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Okay, maayong gabii sa matag usa and welcome sa pagpadayon nato sa atong pagtuon sa atong basic evangelistic lessons. Before that, tuguti ko nga mo-greet sa akong lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga I think 95 years old na siya karong adlaw, July 15. So happy birthday sa akong pinalanggang lolo nga si Isabelo Laure Sr. Ang atong topic mahitungod kini sa bautismo. Mao kini ang publiko nga panaad sa usa ka magtotoo or publiko nga panumpa sa usa ka magtotoo nga mosunod gayod sa atong Ginoong Hesukristo sa tibuok niyang kinabuhi. Apan sa dili pa kita magpadayon, atong pangayoon ang tabang sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Salamat, O Dios, tungod kay imong gihatagan kami og kahigayunan nga pagatun-an ang usa sa mga ordinansa nga imong gihatag nga pagabuhaton sa imong iglesia, ang pagbautismo. Ug daghan kaayong mga false beliefs surrounding water baptism. Among gipangayo nga mahatagan kini og katinaawan. This we pray in Jesus' name. Amen. Mag-review kita og jutay sa atong natun-an ni adtong miaging mga semana. So unsa ang biblical nga iglesia? Ang biblical nga iglesia mao ang iglesia nga nagasunod gayod sa gisulti sa Biblia mahitungod sa mga elemento nga kinahanglang mabatunan sa usa ka iglesia. For example, kinsa ang pagadawaton nga miyembro sa iglesia? Dili pagadawaton nga miyembro sa iglesia ang tawo nga wala gayod maluwas, wala makasabot sa ebanghelyo sa kaluwasan. Dili kita magpamiyembro sa church aron maluwas. Magpamiyembro kita sa church gumikan kay luwas na kita. So ang mga saved believers ang pagadawaton nga miyembro sa iglesia. Sa unsang paagi pagadawaton ang mga miyembro sa iglesia? Pinaagi sa membership interview. Kinahanglan gayod nga kaluton kung unsa ang iyang gituuhan sa iyang kasing-kasing. Si Pablo, niadtong nahimo siyang magtotoo, kanhi manluluto siya batok sa iglesia, niadtong nahimo siyang magtotoo, gusto siyang mupasakop sa iglesia didto sa Jerusalem, pero wala man mutuo dayon ang mga disciples nga nahimo na siyang Kristohanon. Mao nga gi-interview siya ni Barnabas o gipaatubang sa mga apostoles. Ang New Testament Church, kinahanglan gayod nga maampingon kita sa pagdawat og mga miyembro sa iglesia. Ang pagadawaton lamang nga miyembro sa iglesia ang mga tawo nga nakasabot sa tinuuray gayod sa mensahe sa kaluwasan ug ila kining gikuptan. Luwas sila pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Sa unsang paagi gipangunahan o gipakaon ang mga miyembro sa iglesia? Well, gipangunahan o gipakaon ang mga miyembro sa iglesia pinaagi sa makanunayon ug matinud-anon nga pagwali sa pulong sa Ginoo. Teaching ministry and evangelistic ministry. Unsa ang kalidad sa leadership sa sulod sa iglesia? Evangelizing leadership and pastoring teaching leadership. Nagatiman sa mga kalag ug nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Unsaon pagmintinar ang covenant sulod sa iglesia? Pinaagi sa pag-impose og church discipline. Mao kini ang pagmintinar. Kung atong pagatun-an ang Biblia, aduna gayoy klaro kayong gitudlo nga church discipline kay dunay mga times nga nasipyat ang iglesia sa pagdawat og membro, abi og tinuod nga Kristohanon pero dili diay tinuod nga Kristohanon ug migawas ang tinuod nga color. So aduna gayoy mga cases of excommunication sa Biblia nga atong mabasa. Ang First Corinthians, ang book of First Corinthians, dunay gi-excommunicate ni adto nga tawo ug naghinulsol ug gidawat og utro sa iglesia. Sa ingon niya na nga pamaagi, mamintinar ang kaputli sa iglesia. So kining church discipline, mao kini ang atong leksyon sa mga musunod nga mga simana, dili pa karon. And then tungod kay ang atong leksyon mahitungod man sa pagbautismo or pagbuniyag. Sa uban nga mga churches, ilabi na sa Romano Katoliko, ang tawag nila sa water baptism mao kining christening. Unsa may buot pasabot ni ining christening? Ang Roman Catholicism nagtudlo nga ang water baptism or pagbuniyag mao kini ang act of christening. Ang bautismo mao ang nakapakristohanon sa bata. So kung ang bata nabunyagan na, Kristohanon na siya. Apan atong konsultahon ang Acts chapter 2 verse 38 to 41. Christening ba ang water baptism, mga kaigsuonan? Mao ba kini ang paagi aron makristohanon ang usa ka bata nga puya? Ang giingon din sa Acts chapter 2 verse 38 hangtod sa 41. Unya miingon si Pedro kanila, "Ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesus Kristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo. Ang tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya." Naghatag si Pedro og daghan pang pagpamatuod kanila ug miagda nga nag-ingon, "Luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan." Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe. Take note ha, mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. May 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo niadtong adlawa. So ang gibunyagan lamang or ang gibautismuhan lamang, mga kaigsunan, kadtong mituo sa mensahe. So dunay in, dunay out. Ang wala maapil sa bautismo, ang wala mituo. Ang gibautismuhan lamang mao ang mituo sa mensahe. So by implication, aduna gayoy membership interview. Gi-interview kadtong mga tawhana kung mituo ba gayod sila, ug sa dihang napamatud-an nga sila mituo gayod sa mensahe, gibautismuhan sila. Mao kana ang gitudlo sa Biblia. Note, adunay close nga connection ang pagtuo sa pagpabautismo ingon nga sunod nga buhaton human sa pagpahayag sa pagtuo. So there is a close connection between faith and baptism. Ang tanan nga mituo, gibautismuhan. Unsa pa? Aron pasayloon. Kini bitong giingon nga, "Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesus Kristo aron pasayloon ang inyong mga sala." Na misinterpret kini sa daghang mga tawo nga nagtuo sila nga ang baptism requirement for forgiveness. So aron ka mapasaylo, kinahanglan kang magpabautismo. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan, dili ang water baptism mao ang requirement aron ka pasayloon. Pasayloon ikaw kung ikaw naghinulsol sa imong sala ug nagsalig kang Kristo. Karon, unsa may buot pasabot ni ining "magpabunyag sa ngalan ni Hesus Kristo aron pasayloon ang inyong mga sala"? Dili kini nato sabton ingon nga epekto sa bautismo. Ang kapasayloan, dili kini resulta sa bautismo, kundili ang kapasayloan mao kini ang assumed condition sa tawo nga gibautismuhan. So dili bautismuhan ang usa ka tawo kung wala gayod siya makasiguro nga gipasaylo na siya. Ug unsaon man nga mapasaylo ang usa ka tawo kung siya nagatuo sa dugo ni Kristo, dugo nga giula didto sa cross? nga maoy basihan sa kapasayloan. So alang sa mga pinasaylo na, kinahanglan pagabautismuhan. Unsa may warrant nato ani sa Biblia? Tan-awon nato ang Mark chapter 1 verse 44. Di ba dunay mga ritual, dunay mga seremonyas ang mga pari nga pagahimuon? Dili kini pari sa Romano Katoliko ha, kundi pari sa mga Hudiyo sa kapanahunan ni Hesus Kristo. Adunay tawo nga sanglahon nga giayo sa atong Ginoong Hesus Kristo, gihinluan. So, human siya gihinluan sa atong Ginoong Hesus Kristo, giayo gikan sa iyang sangla, giingnan ni Jesus katong tawo nga moadto sa mga pari aron i-validate nga limpyo na sila. Giayo na gyud sila or naayo na gikan sa sangla. Ingon ana ang water baptism. Dili ang katong tuang seremonyas nga pagabuhaton sa pari mo ang nakapahinlo sa tawo. Giayo na siya ni Kristo. Nahinlo na siya. Ang katong seremonyas nga gibuhat sa pari, validation lamang kadto nga naayo na gyud katong tawhana. So ang water baptism, dili kana mao ang makapahinlo sa usa ka tawo gikan sa iyang sala. Ang water baptism, validation ra na siya, public validation nga ang iyang sala napasaylo na. Kinahanglan nato kining ipasabot kay ang mga tawo ritualistic, idolatrous, ilang gituuhan nga ang tubig sa bautismo mao ang nakahinlo sa ilang kalag. Tubig ra na, higala. Kung naa ka sa iligan gibautismuhan, tubig sa iligan, wala nay gahom, wala nay magic. Ang nakahinlo sa atong sala mao ang dugo ni Kristo. So Mark chapter 1 verse 44, ang giingon ni Kristo diri, "Ayaw gayud kini isugilon kang bisan kinsa nga naayo na siya. Adtua hinuon dayon ang pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagpamatuod sa katawhan nga naayo ka na." So ang ritual sa paghalad, dili kadto ang nakapasaylo or nakaayo ni adtong tawhana, dili kadto ang nakahinlo ang ritual, kundi pagpamatuod lamang nga naayo na siya. So ang water baptism, ang ritual sa water baptism, dili kana mao ang nakahinlo sa atong kalag, kundili public proclamation kana nga kita nahinlo na, naayo na, napasaylo na. So aron pasayloon, dili kini nato sabton ingon nga epekto sa bautismo, kundili ang assumed condition sa tawo nga gibautismuhan alang sa mga pinasaylo na kinahanglang pagabautismuhan. Ang bag-ong relasyon tali kang Kristo ug sa magtotoo nagakinahanglan og public vow ug panaad. Gisugdan kini sa bautismo. So dili katuuhan nga ang usa ka tawo nahigugma sa iyang asawa, unya wala siya kasing-kasing nga pakaslan ang iyang asawa. Wala siya kasing-kasing nga mo public vow atubangan sa daghang mga tawo nga mahimo siyang matinud-anon sa iyang asawa. So it's marriage, mga kaigsuonan, mao ang nagpamatuod nga gihigugma gayud niya ang iyang asawa. Ang tawo nga nagdumili niini nga lakang, by implication mibalibad nga mahimong tiunay gayud nga disipulo ni Kristo. So, moangkon ka nga disipulo ka ni Kristo, pero nagdumili ikaw sa pag-proclaim publicly pinaagi sa bautismo nga ikaw disipulo na ni Kristo, magtutuo na ni Kristo. Kay ang buot pasabot manggod sa water baptism, publicly gisaksihan kini sa tibuok iglesia, sa mga katawhan. Imong giangkon publicly nga ikaw iya na ni Kristo, nga ikaw magtutuo na ni Kristo. Mao kana ang significance sa water baptism, mga kaigsuonan. So unsaon pagbautismo? Mao kini ang pangutana. How is baptism done? Ang giingon sa Matthew chapter 28 verse 19 to 20, ang giingon ni Kristo, "Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila o bautismuhi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." So kinsa ang gihatagan sa tahas sa pagbautismo? Una, initially, ang mga apostoles. Kay ang mga apostoles man mo'y kaistorya sa Ginoo niini. Adiser siya mikayab sa langit. Gihatagan ang mga apostoles sa nahaunang taha sa iglesia. Apan sa misunod nga mga kapanahunan, ang mga apostoles nangamatay na, ang bautismo gibuhat na sa lokal nga iglesia mismo. Kinsa ang magbautismo? Sumala sa giingon ko na, ang biblical nga iglesia ang magbautismo. Dili ang bisag unsa nga organisasyon o kahugpungan. Wala sila'y katungod nga magbautismo. Ang church lamang nga biblical ang mubautismo. Efeso kapitulo 4 bersikulo 4 hangtod sa 6. Ang giingon dinhi, may usa lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang ka paglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo. Siya mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. So kung iglesia ang atong pagahisgutan, sumala sa atong natun-an ni adtong miaging mga semana, wala kini nagatumbok sa Romano Katoliko, Methodist, Baptist or denomination. Ang tinuod nga iglesia kadtong nagasunod gayod sa pagtulunan sa Biblia ug ebanghelyo sa Biblia. So bisan pag-unsa ang karatula sa simbahan, dili na na magmatter as long as ang simbahan, kana nga simbahan, nagatudlo sa kamatuoran. Pero bisan pag unsa kadako na nga grupo, pero kung mini ang pagtulunan dili biblical, dili kana tinuod nga church. Peke kana nga iglesia. Ang tinuod nga church kadtong seryoso gayod nga nagatudlo sa gisulti sa Biblia. Notice, adunay koneksyon ang lawas. Ang lawas mao ang iglesia. Oh, may usa lamang ka lawas. Kinsa maning lawas or unsa maning lawas nga buot pasabot niini? Ang church ni siya. Adunay koneksyon ang lawas, ang iglesia, ang pagtuo, mao kini ang teaching confessed ug ang bautismo. Dunay koneksyon ang church, ang faith ug ang baptism. So ang konklusyon niini, aron insakto ang bautismo, kinahanglan nga ang iglesia nga magbuhat niini nagtudlo sa tinuod nga ebanghelyo. So kinahanglang sutaon nato kung unsa gayod ang gitudlo ni ana nga iglesia. Kinsa ang bautismuhan? Ang bautismuhan ang magtotoo lamang nga mipahayag sa iyang pagtuo, mi-confess sa iyang pagtuo, mi-articulate sa iyang pagtuo publicly. Ang giingon dinhi, bunyagi sila. Ang Matthew chapter 28 verse 19, kini giingon nga bunyagi sila, nagatumbok kini or nagapunto kini sa mga nahimo ng mga disipulo. So ang konklusyon ini, dili ang bautismo ang makapakristohanon sa usa ka tawo. Ang iyang gikuptan o gipahayag nga pagtuo mao ang makapakristohanon kaniya. Galacia kapitulo 3 bersikulo 26 hangtod sa 27. Ang giingon dinhi, pinaagi sa pagtuo kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakighiusa kaninyo kang Kristo. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. So, dili biblical ang unbeliever nga nabautismuhan. Invalid ka na. Bisan pagkapila, bautismuhan ang usa ka tawo. Pero kung dili siya tinuod nga magtotoo, wala niya gikuptan ang tinuod nga ebanghelyo, kaluwasan pinaagi sa grasya lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pag nabautismuhan siya kapila, dili valid ang iyang baptism. Dili usab biblical ang magtotoo nga wala pa nabautismuhan. Ang magtotoo kinahanglan gayod nga bautismuhan. But again, before nato kini buhaton, kinahanglan nga maampingon kita unsa ang paagi sa pagbautismo. Kung atong tun-an ang Biblia, mga kaigsuonan, usa lamang ang paagi sa pagbautismo. Mao kini ang pag-unlod sa tubig sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dili ang pagwisik-wisik sa tubig sa ulo lang sa tawo. Dili pod ang pagbubo sa tubig. Ang valid nga baptism sa Biblia mao ang pagpaunlod sa tubig. Tibuok lawas gayod ang giunlod sa tubig. So, kung ang bautismo nimo sa una sprinkling or pouring, dili gayod kadto valid nga bautismo. Kay ang bautismo sa Biblia, bisan pag atong tun-an, pagpaunlod gayud sa tubig ang pamaagi. Ang Griego nga pinulungan sa baptize mao ang baptizo, ug ang buot pasabot sa baptizo mao ang ipaunlod. Baptizo means ipaunlod. Adunay Griego nga pulong sa sprinkling ug pouring, pagbubo, apan wala gayud gigamit ni nga mga pulong alang sa bautismo. So ang conclusion nato, mga kaigsuonan, sipyat nga pagaisipon nato nga option lamang ang immersion o pagpaunlod. No. Ang pagpaunlod mao lamang ang valid nga paagi sa pagbautismo. Tungod kay nagalarawan gayod kini sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ug utro ni Kristo. Mao kini gipadayag sa Roma kapitulo 6. So it's baptism by immersion. So dili man pod ulahi ang tanan nga kung ang baptism nga inyong nadawat sa una, baptism ni adtong puya pa mo, invalid kadto. Kay ang puya, dili baya kana magtutuo pa. Puya, wa pa na kasabot sa ebanghelyo. Ug kung ang baptism ninyo kaniadto sprinkling or pouring, invalid usab kadto. Kinahanglan nga bautismuhan og utro pinaagi sa pagpaunlod sa tibuok lawas sa tubig nga nagasimbolize og total surrender sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay epekto sa bautismo? Una, publiko nga pag-angkon sa atong pagkahiusa kang Kristo. Mao kanang epekto sa bautismo. Giangkon nato atubangan sa kadaghanan nga kita nahiusa na kang Kristo. Roma kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 6. Ang giingon dinhi: "Busa unsa may atong ikasulti karon? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudugang ang grasya sa Dios? Dili gayud. Kay mahitungod sa pagpakasala, patay na kita. Busa unsaon man nato pagpadayon pagkinabuhi diha sa sala? Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato o pagbautismo kanato, nahiusa kita kang Kristo Jesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan, kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kun banhawo na kita ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga pagkatawo gilansang na kauban ni Kristo aron malaglag kini ug dili na kita maulipon sa sala." So ang water baptism, it is a picture sa atong pagkamatay, paglubong ug pagkabanhaw kauban kang Kristo. Union with Christ. Giisip kita nga namatay kauban kang Kristo, gilubong kauban kang Kristo ug nabanhaw kauban kang Kristo. Ang sprinkling ug pouring, dili gayud kini picture, dili kini hulagway sa death, burial and resurrection of the believer with the Lord Jesus Christ. So, unsa epekto sa bautismo? Una, publiko nga pag-angkon sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa pagpahinumdom sa mga Kristohanon mahitungod sa pagkabalaan, miapilar si Pablo sa ilang panumpa ug panaad sa ilang pagbautismo. So dili na kita magpakasala. Hinumdumi nga niadtong gibautismohan kita. Matod pa ni Pablo, gilubong kita ug nabanhaw kauban ni Kristo. So makahuluganon diay kaayo ang water baptism. It was a symbol of our death, burial and resurrection with the Lord Jesus Christ. So conclusion, ang bautismo usa ka panumpa ug panaad nga ato gayong seryosohon ang atong pagkahiusa diha kang Kristo. Usa ka panaad nga mahimo kitang susama kang Kristo. Ikaduha, ang bautismo mao ang paagi sa pagdawat sa tawo ngadto sa covenant membership sa lokal nga iglesia. But pasabot, dili mahimong dawaton ang usa ka tawo ingon nga miyembro sa church kung wala pa gayod na bautismohan sa biblical nga baptism. So take note ha, biblical nga baptism. Ang giingon sa Acts chapter 2 verse 41 to 47, kinsa lang ang gidawat ingon nga miyembro sa iglesia? Ang kadtong mi-confess sa ilang pagtuo ug nabautismohan. Ang giingon dinhi, daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe ug nagpabautismo. Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo niadtong adlaw. Ug mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pagpakigsandurot uban kanila, sa pagpakigsalo sa pagpangaon ug sa mga pagampo. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan ang nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa ilang panagkauban, ug ang mga kabdangan sa matag usa ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw didto sa templo, ug naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga balay. Gidayeg nila ang Dios ug gikahimut-an sila sa katawhan. Ug sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. So note, ang bautismo mo resulta sa fellowship bond or pagpakigsandurot sa mga kaigsuunan sa iglesia. So ang hagit niini, mga kaigsuunan, kung imong giisip ang imong kaugalingon ingon nga Kristohanon, dawaton mo ba ang unang lakang sa pagsunod nga mao ang pagpahayag kang Kristo diha sa bautismo? So mao kini ang hagit sa tanang mga tawo nga miangkon nga disipulo ni Kristo. Kinahanglan gayod nga sundon nato ang unang lakang sa atong public vow to become Christ's disciple diha sa water baptism. So again, dili kita magpabautismo aron maluwas. Dili kita magpabautismo aron mapasaylo. Kundili magpabautismo kita gumikan kay luwas na kita ug pinasaylo na kita, ug usa kini ka public proclamation nga kita magtutuo na ni Kristo. Sa mga higala nga wala pa gyud masayod sa kaluwasan, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon pinaagi sa imong maayong buhat kay makasasala ikaw. Bisan pag unsaon nimo pagpaningkamot, ang imong maayong buhat dili ka pasar, trapo ra na tubangan sa Ginoo. Kinahanglan nga maghinulsol ikaw sa imong sala ug mutuo ikaw, musalig nga igo na ang dugo ni Kristo alang sa pagtabon sa tanan nimong sala, ug ang pagkabanhaw ni Kristo gikan sa iyang kamatayon mao ang pruweba nga ang kaluwasan anaa gayod sa tanang magtutuo. Busa salig kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas aron ikaw maluwas. Ug buhata kini karon dayon kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Let's pray. Salamat, O Dios, sa mensahe nimo niining takna. Among gipangayo nga nasabtan gayud kini sa tanan nga mga kaigsuonan nga nakapamati karon, ug out of this understanding of what the scripture tells us, hinaot nga imo silang hatagan og kasing-kasing nga mosunod sa imong pulong. In Jesus' name we pray. Amen. How precious the thought that we all may recline, like John the Beloved, so blessed, on Jesus' strong arm where no tempest can harm, secure in the haven of rest. I've anchored my soul in the haven of rest. I'll sail the wide seas no more. The tempest may sweep over wild stormy deep. In Jesus I'm safe evermore. Oh, come to the Savior, He mightily calls to save by His power divine. Come anchor your soul in the haven of rest and say, "My beloved is mine." Jesus, I'm safe evermore. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.